Tungod sa kalimitado sa supply o karisgo silang trabaho, masakop sa Lapu-Lapu City Police naghimo o pamaagi aron matabangan ang usag-usa o mapabilin ang high moral. Si Luan Merondina sa report. Kay tag-usa raman ang ilang supply sa face mask. Ang pangu sa Women and Children Protection Desk sa Station 2 sa Lapu-Lapu City Police ang may voluntaryo paghimo og washable face mask alang sa mga kaubang pulis nga gidestino sa mga health checkpoints. May gamayng patigayon sa patahian si Police Senior Master Sergeant Lorgina Saison, busa libre ang mga face mask nga iyang gipanghimo. Ang ubang mga office personnel mitabang sa pagtabas sa mga panapton aron mas madali ang pagtrabaho. Ug karon dili lang mga pulis ang nahatagan og face mask, apan lakip usab mga gwardya. Sa pikas bahin, nagtampo-tampo usab ang mga sakop sa Lapu-Lapu City Police aron may ikapamalit nga vitamin C alang sa ilang mga personnel. Amo na po ning na-idea na hunahunaan nga mag-contribute ang among mga tanang personnel sa Lapu-Lapu City Police Office para i-priority na to og hatag og vitamins kaning mga nasa frontliner. Mato ni Police Colonel Clarito Baha, Lapu-Lapu City Police Office Director, bisan pa man sa karisgo sa ilang trabaho, pabiling taas ang ilang moral tungod sa suporta sa publiko, ilabi na sa mga donasyon nga ilang nadawat, gikan sa mga tao nga mo'y miabag sa pagkaon sa ilang mga personnel. Uban ni Philip Patricio, Luan Merondina, Balitang Bisdak.